tungod kay siya maayo nga Dios nga atong gialagaran. Hallelujah. I will come to you with an open heart and bring a sacrifice of praise. I have seen your power
Kasing-kasing na ayo, grasya gipad ako, milagro ania ning dapit. Tunggang pagtuaw, mabayaw ka ning dapit. Yes, Lord. Diyos tinguha ka, wala na'y lain ning dapit. Danikala na bugto, mata nang maabli, milagro ania ning dapit.
kabayaw kundi imong ngalan Jesus. Oh Jesus. Jesus. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible ning dapit. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible ning dapit. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible ning dapit. Dalikala na punto, mata na nga abli, milagro ania ning dapit. Kasing-kasing na ayo, grasya gipad ako, milagro ania ning dapit. Hallelujah. Yes, Lord. Bayan kang masidunggan na mahal, hatagan sa pinakataas na pagdaig. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. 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 Makapahiluna tangari sa tubangan igsoon na apay daghang bakante. Hallelujah. Bless kay ta nga naata karon. Amen. Taliwala sa panahon o sa mga atong gisagubang karon si manahuna igsoon. Grasya sa Dios nga kusog ngayang gihatag nato karon. Amen ba? Amen. Magampo ta igsoon. Hallelujah, Jesus. Lord, salamat kayo Ginoong Dios sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong pabor sa kanunay, Lord, nga imuhang gihatag kanamo, Dios. Ginoo, salamat kayo sa imuhang pulong, nga imuhang ihatag kanamo karong kagabhion. Thank you, Holy Spirit, Lord, nga ikaw magministeryo, Lord, na ikaw magagamit sa imong ubos nga alagad. Salamat, Ginoo, Lord, na ang imuhang pulong, Lord, mahimo kini nga panalangin sa Maminaw online, Lord. Among gitugyan kanimo, O Dios, ang mao nga buluhaton karong kagabhion. In Jesus' name, Amen. Amen. Wala ko'y kuan. Nanginahanglan ko rog milagro sa Ginoo nga ang laptop ma-okay. Bitaw, kuan igsoon. Nakoy istorya, joke ra ni ha, joke ra. Kanang ang usa ka tawo, ang usa ka lalaki igsoon, namatay siya. Nya of course, kung mamatay, moadto sa langit, di ba? No? So pagkamatay niya, gisugat siya ni San Pedro ngadto sa dako kaayo nga perlas nga gate sa heaven. Nya pag-adto niya igsuon ngadto sa pultahan sa langit kay gisirad-an pa man, giingnan siya ning San Pedro nga una ka makasud sa langit, kinahanglan makahatag ka nako og 100 points. Nya niya na tong lalaki nga tao nga namatay. Sige. Kay kisa man di gusto mo og langit, no? Nya ang gipangutana sa iyaha is giingnan siya, tagai ko og mga butang nga imong nakita o imong gibuhat nga maayo dinhi sa kalibutan. Ug matag sulti nimo, tagaan ta ka og points. Nya ni ana dayon to ang katungkuan, ana din tong lalaki. Sayon ra kayo na. San Pedro, pag adto nako sa kalibutan, loyal kay ko sa akong asawa. Siya ragid ang the only one. Ana din, Senyor Pedro, sige, tagaan ta ka og 3 points. Gamay ra kaayo niya, 100 points ang gikinahanglan.
Paana din siya. Magsige kog simba. Kada Domingo, Merkulis, maadto ko. Bernice, prayer meeting. 2 points. 2 points ra igsuon. Layo pa kay 100. Mutahits ko. Ano na siya kay no kay kuan man siya, muhatag man siya. Muhatag gid ko sa akong tithes. 2 points. Pagkadugayan igsuon sa daghan na kay niya nga gipanghatag, nanal siya. Sige kani. Kanang Senyor Pedro, mutabang ko ngadto sa charity, mutabang ko ngadto sa mga kabus. Ug giingnan siya, nag-expect siya igsuon nga makaabot na siya og 100 points. Pero sad to say, wa siya kaabot og 100. Ug giingnan siya ni San Pedro, 2 points lang gihapon. Ug kadugayan niingon siya na down siya kay kalayo pa sa 100 points. Ug nihilak siya igsuon. Ug sa iyang paghilak niingon siya, wa gid ko'y chance di ay nga makasud sa langit. Grasya ra sa Ginoo nga makasud ko sa langit. O giingnan siya ni San Pedro, ali anak sud aris langit. Nakuha ninyo igsoon nga nasabtan sa mao nga tawo nga grasya ra di ay ang tubag nga makasud siya sa langit. Og usara to siya ka istorya igsoon ha. Og ang akong title karon is first slide. My grace is sufficient for you. Igo na kaayo ang grasya sa Dios nimo og nako. Amen ba? Ingnay mo tapad, igo na ang grasya sa Dios igsoon nga naa nimo karon. Amen. Og arita sa toang verse. Wala pa day. Kana first. Atong tugkaron kung unsay kalainan ni mercy ug ni grace. Naguroy daghang grace nga rin sa church, no? Si Princess Grace, Iliana Grace, daghan kayo grace ug si mercy. So si grace, ang mercy igsuon is God not giving us what we do deserve. Meaning wala gihatag sa Dios ang angayan unta natong madawat. Si grace is God giving us something we do not deserve. Mauna ang kalahian nilang duha og di na sila parehas igsuon. Nga sa dihang ang usa ka tawo o kitang mga tawo na hug sa sala ug para imperno ta, hukman ta sa Dios tungod kay makasasala ta, nakasata sa balaan nga Dios, deserve nato ang mao nga hukom didto para imperno. Pero tungod sa mercy, sa kaluoy sa Dios, ang mao nga sala, ang mao nga pagsilot, iyang gihatag ngadto ni Jesus. Naksabtan na to na isoon, nga imbis para atua unta ni nga silot, para imperno unta ta, pero ang God, si Papa God, iyang gihatag ngadto ni Jesus tungod sa iyang mercy, sa iyang kaluoy nato. Kay naluoy siya nato nga mga tao. Ug kana nga mercy gihatag niya nato igsuon nga dili ta deserve ana o dapat unta nga kita ang silutan. So si Jesus ang niako ngadto sa cross para pagluwas nimo ug nako. Mao na ang mercy igsuon no? Nga wala gihatag sa Dios ang silot nga para nimo ug nako tungod sa iyang kaluoy. Ug ang kaning grasya is God giving us something we do not deserve. Nga ang grasya sa Dios gihatag niya sa iyang mga anak nga dili unta nato deserve nga madawat. Nakuha nato nga imbes para imperno unta ang mga tao tungod sa makasasala, pero tungod sa grasya sa Dios iyang gihimong deserving ta
sa grasya nga mupuyo ngadto sa langit. Nakuha ninyo ang diferensya? Nga ang mercy sa Dios, ang kaluoy, wala niya gipahamtang nato para imperno unta ta, pero tungod sa iyang grasya nga dili nato deserving nga makasasala, iya tang gipapuyo ngadto sa langit sa dihang naa kay Kristo. Nakuha ra nato ang diferensya igsoon. Ug arita sa ato ang verse, arita sa usa ka tawo ni Apostle Paul, kung nganong nanginahanglan siya sa maong nga grasya sa Dios. Sa ikaduhang Korinto 12:1-10. Bisag wala ako'y makuha sa pagpasigarbo, magpasigarbo gayud ako. Hisgutan ko ang mahitungod sa mga panan-awon ug sa mga gipadayag sa Ginoo kanako. Ang kaninga number 1 igsuon is dito ni si Apostle Paul sa lugar diin naay daghan nga mga false teacher nga nagpasigarbo sa ilang panan-awon, sa ilang revelation. Nya dinhi nga part is natandog si Apostle Paul sa unsa pod nga panan-awon nga gihatag sa Ginoo niya. Sa verse 2, may nailhan ako nga usa ka Kristohanon. Ang kanimbo ti pasabot ni Apostle Paul is iya ning kaugalingon igsuon siya ni mismo. May nailhan ako nga usa ka Kristohanon. 14 na katuig karon sukad nga gibayaw siya ngadto sa ikatulong langit. Kanang 14 years igsuon is gikan ni siya sa Tarsus paingon sa iyang current ana nga lugar. Og dinha niya nasuwat pa ang iyahang vision. Og tungod siguro kung ang tao si Apostle Paul tungod guro sa iyang wa siya kasabot sa mao nga feeling sa iyang panan-awon igsuon mauning nakasulti siya ngari sa ubos nga bahin. Ambot kun gibayaw bagayod siya, ang siya meaning si Apostle Paul na o panan-awon ba lamang kadto ang Dios ray nasayod. Naglibog siguro to si Apostle Paul, no? Kung gibayaw ba gito siya or panan-awon lang. Verse 3. Sublion ko, nasayod ako nga kining tawhana, gibayaw ngadto sa paraiso. Apan wala lagi ako masayod, kung lawas bagayod niya ang gibayaw, uusaba lang kadto kapanan-awon. Ang Dios ray nasayod. Meaning, wala na gikuan ni Apostle Paul kung unsa ni siya nga panan-awon igsuon, basta ang iyang nasabtan, wala niya gikuan kung lawas ba kadto niya nga gibayaw, parehas ning Enoch nga gibayaw siya physically ngadto sa langit, or spiritual ba ni siya nga panan-awon pagbayaw. Tungod kay sa verse 4 nasabtan ni Apostle Paul nga wala na niya gidig pag-ayo kung unsa to nga pagbayaw kundili iyang nasabtan kung unsa ang mensahe nga gihatag sa Dios niya ni anang taknaa, ni ana nga revelation nga gihatag sa Dios niya. Verse 4, didto nadungog niya ang mga butang nga dili mahubit sa mga pulong ug wala itugot nga litukon sa tawo. Meaning paghatag sa Ginoo og revelation ni Apostle Paul, si Apostle Paul ra mismo ang nakasabot ug nakahibaw sa pulong nga gihatag sa Dios. Mao nga masabtan nato nga kung ang usa ka tawo tagaan og panan-awon vision sa Ginoo, is nindot kaayo na ang paminaw, no? Usahay mo abot sa tong kagalingon nga makapasigarbo ta nga gitagaan ko og panan-awon sa Ginoo. Pero ngan ang nahitabo ni Apostle Paul igsuon is naay something nga gibuhat ang Ginoo para niya, para sa iyahang kaayuhan. Verse 5. Busa gipasigarbo ko kining
tawhana, apan dili ako makapasigarbo sa akong kaugalingon, gawas sa mga butang nga nagpakita sa akong kahuyang. So either magpasigarbo si Apostol Paul, nga gihatagan siya og revelation, or dili, nakita niya ang iyang kahuyang, ang iyang weakness. Verse 6, kung mapasigarbo man galing ako, dili ako maisip nga buang-buang, tungod kay matuod man ang akong isulti. Apan dili ako magpasigarbo, kay tingali unyag ilhon akong labaw pa, kaysa nakita nga akong gibuhat o gipanulti. Tungod kay didto sa lugar ni Apostle Paul, ang mga false teacher, isig pasargarbuhay, kunuhay sa ilahang revelation, igsuon. Pero dinhi nga dapit, either mapasigarbo si Apostle Paul or dili, iyang gipili igsuon nga mas magpakahilom siya tungod kay ang revelation siya ra mismo ang nakahibaw. So mas pilion niya ang buhat niya sa pagsangyaw, sa pagsunod sa ebanghelyo sa Dios kaysa sa iyang ipamantala ang revelation nga nabatunan niya. Verse 7, apan aron dili ako mapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod. Grabe ani no? Nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Meaning nasabtan ni Apostle Paul igsuon nga para tungod kay tungod sa revelation nga gihatag sa Dios, naa kini dako nga chance nga mahimo siyang mapargarbuhon, mahimo siyang garbuso. Tungod sa revelation nga gihatag sa Ginoo niya, gibayaw siya ngadto sa langit. Ug ang Ginoo, sovereign God gid siya igsuon. Makabuhat ang Dios og mga butang nga dili na to gusto para sa atong kaayuhan. Parehas ang hitabo ni Job, di ba no? Nga sa wala pa siya gihilabtan, gitugutan, nga kung ano nang iyang kinabuhi, si Satanas is nananghidaan sa Dios. Ug mauusab ang nahitabo ni ari nga part igsuon. Nga ang kaning thorn in the flesh, kaning tunok sa unod, is gitugutan sa Ginoo nga si Apostle Paul makasinati siya og mga tunok sa unod. Wala man siya gikuan kung tunok ba sa physical nga flesh, nasakit ba siya, or sa iyang espirituhanon nga bahin, kini nga tunok. Pero igsuon, gitugutan sa Dios nga mahasol si Apostle Paul para, maunsa man siya, mahambol siya igsuon. Mahambol siya, pinaagi sa mga tunok, sa mga iyang gibati, nga di siya dapat makapasigarbo kung unsa ang gibuhat sa Dios niya igsuon. Ug dili kalikayan nga sa tuang kinabuhi daghan tag mga tunok, no? Nga gidaladala karon. Ngari kang Apostle Paul wa niya gi-detailed tunok ba physical, spiritual. Gihasol siya igsuon ni Satanas. Gibutang-butangan siguro to ang iyang hunahuna. Mas maayo ni, kuani, dapat magpasigarbo ka. No? Wala gi-detailed ni Apostle Paul. Next slide, verse 8. Sa makatulo, nag-ampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon. Meaning, nasabtan ni Apostle Paul nga di day nilalim nga tunok nga naa niya igsuon. Ug nag-ampo siya sa makatulo, parehas ni Jesus, no? Nga nag-ampo si Jesus sa makatulo. Verse 9, apan ang iyang tubag mao kini.
Igo kanimo ang akong grasya, kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Amen? Nga sa diha di ay nga masabta nato, nga weak ta ni ana nga part, daghantag mga tunok sa atong kasing-kasing karon. Daghag tunok ang atong espirituhanon nga bahin. Pero sa diha di ay nga masabta nato, nga huyang ta ni ana, wa tay mabuhat. Gani si Apostle Paul nagpray siya sa makatulo. Pero wala gitugutan sa Dios nga makuha ang mao nga tunok nga iyang gibati igsuon. Kay nganuman buot ipaabot sa Dios, buot ipahabot ni Jesus sa kinabuhi ni Apostle Paul, nga luyo sa iyang weakness, luyo sa iyang pagkahuyang, makita ni Apostle Paul ang grasya sa Dios. Tubag, ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya. Inang imong tapad, igo na ang grasya sa Dios igsuon nga naa nimo. Amen? Nga bisan unsa pa na ang tunok nga nasa tong kasing-kasing karon. Dugay na ka nagampo. Gisigihan nimo gampo, wa man gihapon, Lord. Usahay mo bati na ta og kaluya. Pero igsuon giingnan ka sa Dios karong kagabhion. Igo kanimo ang akong grasya, kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Meaning igsuon nga sa dihang naa kay problema, weak na kayo ka, wan akay kusog, nagpasabot na nga humble ka diha sa Ginoo. Nga sa dihang humble ka diha sa Ginoo, imong gipaubos ang imong kaugalingon nga, Lord, wa na ko'y mahimo. Ara nimo makita ang hingpit nga gahom sa Dios. Amen? Verse 10, ug human ako igsoon. Tungod ni Kristo, gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos o mga kakulian. Giantos na ni Apostle Paul. Mao nga ing anak kay siya ka-bold nga mo share sa pulong sa Ginoo ngari sa Asia. Amen? Para nato nga mga Gentiles. Tungod sa pulong nga gidala ni Apostle Paul kay nganuman na sinati niya igsuon nga siya mismo nakasinati sa grasya sa Dios, sa gahom sa Dios, nga sa diha di ay nga kung ang tao mo acknowledge lang nga wa siya'y mabuhat, luyos sa mga pagsulay, sa dihang ang tao mag-acknowledge o magpaubos sa Dios, nga di niya kaya ang tanan, ang Dios magapanglihok, ug ang grasya sa Dios igsuon, maoy makahimo nato nga madaugon. Kay kun huyang ako, lig-on hinuon ako. Kinsay huyang karon igsuon? Nawik ba ka karon? Asa man ka nawik karon? Unsay nakapawik nimo karon? Nakapahuyang. Lain-lain ta og giatubang. O gipahinumduman ta sa Ginoo igsuon nga sa dihang huyang ta, ang kusog, ang grasya sa Dios, maoy makapaligo nato nga makasugakod sa kinabuhi. Amen? Last verse. 1 Corinto 15:10. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo akong ingon niini ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw hinuon akong naghago kaysa ubang mga apostoles ug kini dili bunga sa akong pagpaningkamot kundili sa grasya sa Dios nga ania kanako. Meaning igsuon na sabtan pag-ayo ni Apostle Paul.
nga pinaagi sa pagpahambol sa Ginoo niya. Nakita niya ang grasya sa Dios mupatigbabaw sa dihang huyang ta. Ug igo na kaayo ang grasya sa Dios nga makasugakod nato matag adlaw. Amen? Igo na ang grasya sa Dios nimo igsuon nga makasugakod sa imong giatubang karon. Amen. Mamarog ta igsuon ug magampo. Hallelujah, Jesus. Lord, salamat kayo Ginoon Dios sa imong pulong. Ginoo, nagkalain-lain man kami o giatubang karon o Dios. Aduna may mga tunok ang among physical or spiritual nga bahin, Lord. Diin bugat kami, diin nakahatag ka namo og kahuyang. Apan salamat Ginoo, Lord, nga sa mubo nga pulong, magministeryo ka, Holy Spirit, sa tag sa kakasing-kasing karon. Ginoo nga, igo na kayo ang imong grasya. Igo na kayo ang imong gahom. Lord, nga imong ipakita nga rika namo. Kaysa dihang huyang kami, Lord. Liguno nimo kami, O Dios, tungod sa imong grasya. Tungod sa imong pabor, sa imong kaluoy nga imong gihatag nga rin namo, O Dios. Tungod kay dili ka muhatag og mga pagsulay nga dili namo kaya nga atubangon, O Dios. Sa dihang humble kami, Lord. Sa diha, Lord God, nga among isurrender ang tanan namo nga mga pagbati. Ang tanan namo nga mga kahuyangon. Ang tanan namo, Lord, nga mga negatibo nga hunahuna. Ang tanan namo, O Dios, nga mga kapungot. Ang tanan namo, Lord God, nga mga dili maayo, Lord, nga kasinatian. Dili mga maayo nga naa sa mong hunahuna karon. Sa dihang amo kaning itugyan diha sa imong mga kamot, O Dios. O magpaubos kami diha sa imong presensya. Lord, igo na kayo ang imong grasya. Lord, nga magapanlihok ug magapanlihok sa among kinabuhi. Ug makita gayud namo ang imong gahom nga magapanlihok ug makahimo ka namo nga mahimong madaugon nga Kristohanon. In Jesus' name, Amen. Sa may soto, may tanang ka Dios. I will come to you with an open heart, bring a sacrifice of praise. I have seen your power in your holy place, and I have known your mighty ways. I will remember your mercy, Lord, your faithfulness, Lord, your goodness and your love will follow me all the days of my life. I'm surrounded with the favor of the Lord, always and forever. Praise the Lord, makapanlingkod ang mga igsoon. O panahon na ron sa paghatag, sa pagpasidungog sa tumbuhi nga Diyos. Pinagi sa atong mga kadaugan or atong gitawag og praise report. Kinsay mo una paghatag? Tagantay mo pila ka seconds nga mo control sa inyong kulba. Kaya ba mo ko nga madaugon dyan mo. I-share ninyo mag-igsoon. Kaya ako matabang sa mga kaigsunan na to karon nga nagyatubang nga mga pagsulay. Narada sa akong loyo. Atong i-welcome si Brother Mark. Amen, hallelujah. Uy, kulba. So, maing gabi mga igsoon. So, na ako sa pagpasidungog sa atong buhi nga Dios sa iyang buhat nga maayo sa atong kinabuhi og ako ding praise report karon kay about sa ako ang application ako sa CTU. Then wagi ko nag-expect nga ang una gid nga kuan ako kay Lord, unsa man akong kuanon buhaton, ikaw man ako graduate sa kuan. Ko nga wa pa mo ko'y plano. Ako pa ko plano ba nga mo eskwela or unsa mo to. Sabi ko nga Lord, manarbaho na lang guro ko pero pagkapila ka weeks ato kay nagsaway ko kuan sa LCC wa ko na kuan. O nya sa CTU, sa ba to pagkakuan kay ni try ko sa CTU.
So mo to ko dugay man ng kuan kaning si Tiyo gid kadugay-dugay. So dugay kayo ang result mo to rin ko ay mga marag patrabaho na gigwa ni mo Lord. Murag mao na gid nimong sign sa mo to. Ano ko nga mga apply na ko ako na ingon sa labiya mo to kay wala ko kabaw nga kanang pakalit bitaw tayo na timingan itong kuan ako na shortcut nakapasar ko sa Sitiyo. So nya mo to nagpaabot na ko pila ka weeks mo to pag Thursday katong ako ni sunglit nya timingan to nga kang kanta katong si Pastor Marlo tong kuan matinud-anon nya mo to abot gid nako 2 minutes sa amo ang balay kay ni text day nang kuan nya ready na ka mo pass na lang ka sa imong mga requirements nakapasar ka usa ka sa mga nakapasar ug dako kay kog pasalamat sa Ginoo kay dako day siya plano para sa akong kinabuhi ug tanang dungog himaya iya lamang. Amen. Matinudaanon ng atong buhing nga Dios. Kinsa mo sunod magson paghatag atong welcome si Sister Jinky Makayan. May gabiin natong tanan maigson pasalamat ko sa Ginoo kay luyo sa mga pagsulay madaogon kita nya nang pasalamat ko sa Ginoo maigsuon kay pagka Domingo buntag sayo baka nang nisuka bitaw sikit og daghan nga tubig niya pagka taod-taod after 1 hour nisuka na pud niya nakulbaan gid ko maigsuon niya akong nagampo ko sa Ginoo nga Lord nang nga ko sa imuhang milagro karon Ginoo nga unta dili unta nimo magsigi-sigi ba kay kuyaw pod ma-dehydrate ang bata niya. Ko pag alas 6 man to. Pag alas 7 wala na. Ko makasimba ra ta ani. Kay bakasyon mami diri sa sak. Mo to maigsuon pagka mga alas 9. Balik na pod kuyawan ko maigsuon kay di mo kaon nya daghanon og maayog inom og tubig nya wa biay doktor og Domingo. Ko pag abot ni mama sa kuan sa simbahan kay pag mga alas 10 na pud ana kay isuka na pud nakulbaan gid kog maigsuon na balaka ko nya. Pasalamat ko sa Ginoo nga siya gid ang atong dalangpanan. Amen. Siya gid ang atong ka-partner sa atong mga kalisdanan. No, naay mga kalisdanan nga ang mga inahan maugyoy maka-feel bitaw sa kuan sa anak ba. To nakaanak ko nga kung wala Ginoo wa gid tay lig-on nga kakuptan mga igsuon pasalamat gid ta nga nakaila ta Ginoo ug ato ging nasinati ang gugma iyahang pagkamilagroso ug kadako maigsuon og after atong pagmalas 10 na ni anak ko hanang wa pud ni simba si ani kaya akong giubanan maigsuon isuka na pud inday ana ba ko ato lang ni dad uno sa ospital na ana maigsuon pero daghan kay ko giuna-una mao tong maigsuon gikan atong pag alas 12 hangtod na nagabi maigsuon pag abot ni mama yang giprehan si Kate niya na siya magdaugon gikarong Wednesday ding kay giayo na ni Lord nana praise the Lord og mao to maigsuon nangadlaw na pud og suka nangadlaw murag gid ko gikuanan maigsuon nato nga time kun daghan mo pud kaayo ni tanan tawag kong gaga ina na maigsuon og dili na nako tason para maka-share pud mo sa iyong kadaugan nagmadaugon gid ko maigsuon nga pagka-Lunes ako gihapong gipa-check up si Kate kay para na ako'y peace of mind. Pag uli na mo maigsuon, si Jojo na pud ngano maning magsige man ni sila suka yun na. Pasalamat ko sa Ginoo maigsuon nga bisag ganina ni suka pugod pero sa ako nang gikaingon ganina ang atong Ginoo may atong ka-partner naatay mga tambal ato gid pong ubanag pagtuog pagsalig ug sa dihang ato nang buhaton maigsuon dili gid ta pakyason sa Ginoo dalaygon siya amen. Amen. Atong welcome si Sister Lane Salceda. Hello, Lane na gid ko ani. Manggabi sa tanan, pasalamatan akong Ginoo ba kay tinuod jud na sovereign jud si Lord, omniscient gud siya no. Kahibaw gud siya sa past, present ug future. Anim gud mga igsoon pagka high school, grade 6 ko. Perti na akong guula kay wow kasud sa stek na basak kay gusto ko kanang mas scholar ba kay medyo sana alanganin man ta sa finances sauna. Nya moto nangandoy jud ko na mas scholar para magaan-gaan makatabang sa finances niya. Wa man gitugot ni Lord kay ika 100 kapin ko na ranking niya. Ang cut-off pila ram to 30.
Nya, kay numdum jud ko na perti na akong gulag ipainom lang kog coke ni mama. Ipatanaw ko niya sa salida sa Gaisano kanang sinihan para di na ako mag-uol. Nya tuod man mga igsoon adto jud ko nakaskwela sa CCII sa kanang giskwelahan namong kuya pag high school. Ug makaingon ko na nagay plano si Lord nganong adto ko nakaskwela kay adto gyud ay pod padung akong mga anak. Nya today ang first day sa kanang class ni Lian, kinder 1 na siya. Nya nakana ko ba na grabe sa pamaagis Ginoo kay kanang nabitaw gyud pagbati ang school, ang tag-iya sa school, ang principal kay syempre adto man ko gikan. Nya kita man sila pag kanang kuan kanang first year to fourth year ba ming kuya didto nya kanang family unsa man na family friend pod ang family nilang pastor o family namo. So kuan kaayo blessed kay ko nga sa dihang mag tinuod jud usay dita ka kuno Lord gusto man ta ko dito ko eskwela ngano diri man inana pero nay plano si Lord kita jud kay siya sa unahan kay kinahanglan jud kay sa akong anak kay mga igsoon ang plano gyud namo kalian kay homeschool ra gyud siya nag-start na gyud siya tutor pag kuan karong bakasyon niya naka-ready na sa balay, nanalingkuran na, naka-ready na tanan niyang need sa balay. Teacher na like kuwang, gipa-enroll na ko siya pero i-homeschool. Nagkuhan ko ito na mag-hire og teacher kay lahi ra gyud kung teacher mo tudlo or ang mama mo tudlo. Nya karon mga igsuon, meeting pagkasabado didto sa school. Yan itungha lang ko kay para makapangutan ako unsay pamagi sa module ni Lian, ang kang dabdab, mga uniform anak. Nya sige nag-convince na ako ang administrator sa school, principal pod, na adto lang ang bata. Nya kami ni Ray mo'y hasitan tungod sa kakulian sa panglawas ba. Kanang sa waste management bitaw ni Lian, challenging jud kayo. Nya mo to pag uli, nagdakos uniform, nagdakos mga notebook. Ang bata gusto mo jud mo eskwela sa kanang classroom na setting. Agray ta po mga igsoon ka nakarakara na hinon mi ni Ray kay gusto yun kay siya, si Lian. So, sige, supportan lang tani. Testingan tani kung musalir niya. Kung di gali, homeschool na lang, pabali na lang ba. Nya pag Sabado mga igsoon, dito ko sa kanang principal's office, kanang nagbayad sa, napalit og panapton, PE uniform, notebook. Niabot yun ang katong teacher na murag gi-refer bitaw na mo homeschool. Yan nagkastorya gid me in person. Nya, grabe kayo ang timing ba? Nasa tanang timing naman siya sa school kay mga apply kay tuwa po ko mismo sa kanang principal's office. Nga lahi yung plan si Lord kay ang nahitabo kay wa gyud na homeschool si Lian kay desidido jud kay siya. Nya ang pasalamatan sa Ginoo kay gitagaan mig kaalam ni Lord asa mo palit og wheelchair. Na wa may nadak-an. Actually ang kabalaka kay kana bitawng baligya sa SM nga kada mga wheelchair ni mga display 30 mil din mga ingsoon ang pinakabarato mga 12 mil. Oh my goodness. So but may kang Ginoo kay gitultulan mi asa mi mo palit og kanang ang table ni Lian di man pwede table og chair di man pwede kanang ordinary kinahanglan siya strap. So gitagan mi ni Lord sa Facebook Marketplace. Yan na mao gyud in taon igsoon puro to cramming pero DIY ni Ray kay taas man ang table niya nakabanasag ko mukuan jud ba mo DIY ba na yang gigabsan niya kanang gibutangan niya strap ang wheelchair nagtahi siya to perti ba yang bagaa sa kanang murag buckle bitaw kanang iyang belt muna na nangadlaaw nagkuanto siya mga alas 12 na to siya magtahi gabi sa seatbelt ni Lian niya ganina ang bata lipay jud kaayo like kanang nasayo man siya kay si Dabdab 12:30 niya si Lian 1 so nisayo sad mi kay butang sa table butang sa chair nakig-store ako sa teachers nya unsay paagi kanang if mag-diaper change so gigayahan gud mi ni Lord grabe jud kaayo ya na-miss ko kay ang among gikabalakan ni Ray kay unsa man kahano kanang sa pag-ilis nag-diaper ba kakuan man ang ibutang sa wall niya abli sira na kanang ara ibutang ang bata ilisan nya mahal another 3,000 na sa di Shopee nya ang among pasalamatan sa Ginoo kay naa pa gyud ay kana bitang room gamay na room luyo sa classroom na murag stakanan sa mga bag nya table ra ibutang nya igo ra mi magdala og hapin og unlan ba nya adto ra ibutang ang kuan para anytime na ilisan siya ready na dito sa grabihan ni Lord kanang among gipalit kay kahon na lang kanang mega box bitaan na ibutang ang hapin ayang mga kuan iyang sana diaper og iyang wipes so
di pa jud kay silian. Grabe jud kaayo nga. Kanang bitaw ikaw gini kanan ikaw may nakulbaan. Mo unsa kanya kong anak no kanang di ba ka ni bully kanang unsa kay gamani no basi mutagam pero ang bata kay lingaw jud kay siya nga proud kay siya sa iyang nabuhat niya kanang murag headdress na kanang first day of kuan niya. Nakana ko ba na Lord kanang grabe jud kay kita jud kay kasunahan na pinangga kay ko ani na school pagkabata na ako karon kay pinangga apil akong anak nya nahapsay gyud ya ganina nagtanaw-tanaw ako dito ba namday mga picture dito no to apre ako picture dito sa kanang kuan marag history sa school ba ya grateful kay ko nya naka-open up kay ko nilang Pastor James na Pastor Arinda ni Pastor Emeritus Floro na ang among kahadlukan ni Ray pagkatao ni Lian kada bitang advance ta mag-isip as parents na ala igadako unsaon na lang pag-eskwela unsaon na lang kanang kuan na kay bayan na naka sa actual labi na nagdanga nya gusto jud ang bata mo eskwela sa school mangukay tanan nimong kanang pagbati ba na maluoy ka mahadlok ka ibuli mahadlok ka na maunsa ang bata or ako mismo or kami mismo ginikanan baka na bilang i-open na nimo sa dili bitaw sheltered ka ang church kita man ni kanang family man ta sa school kay lahi man good open na sa tanan ba pero gihapsay ni Lord ganina o kanang excited gyapon kay Lian mo eskwela as in nya nalupig ang maguwang mo na lipay kay koron nagdala sa praise report ng atong gikahadlukan wala gyud na hitabo so himaya sa Ginoo ra gyud. Amen. Napay mo hatag igsoon kung wala na kay akong atong i-welcome si Sister Rialo. Nailang kita kasi nati ano niya, dili na nato ikuan kay ang Ginoo man naghatag natog mga kuan kanang sana kaayuhan. So dili malilong no tong Domingo imbis ang katong na disgrasya katong na injury mo yung nakuan. Ako po ikaduha. So naghilom-hilom ra ko niya. Salamat day kayo ninyo han nilang kuan mga tingog na lakong madunggan nilang manji katong anak ni Brother Eric katong kaluha. Salamat kay ninyo kay kabalo ko nagpaluyo mo sa mga pag-ampo ug ikapila na kanina ko nga kinabuhi no. Kay sige kog tabangon ba munag naay gyud katuyuan ang Ginoo para nako kay wa pa man gyud ko nawala. Dayon kato dayong bahin sa katong na-injured kay kanang kuan amo gyud tong sa wala pa to nagkuan di ba nagpray tahan ya nagpiyong na lang hangtod pagkaugma ay pagkagabi naka-chat pag ito siya no nana siya nga okay raya ni ana siya so nagamit pag ito siguro ang isa ka kamot then pagkaugma kanang ni ana siya nga kuan kanang ni ana dito yung igsuon nga ipa-x-ray siya so na x-ray siya dayon nakit-an dito nga murag na nakuan nga bukog no dayon gipasemento. So ang among gikulbaan kay basig ka ng kuanan mi ba ka ng kasabaan ana. Puro ra jud siya positive ang kanang mga kuan nila. Okay raya kanang kuan kanang pila ka man sa kuno ipahuway sa chat. Unya naatlan pagid grabe gid ning kasinatian ba kay naigo gid ko aning kuan. Nahuyang gid ko kay gahapon. Walo gid ka kuan times nga nag-CR ko ba GLBM ko. So sunod grabe ang kanang kuan sa atake. Na kuanan ba? Atake sa yawa kay nakita siguro niya nga kuan na dasig ko murag gikuan gid ko gisuwayan gid ko nya kawalo gid ni ana nakuwag sakit na gid kay tubig jud ang mugawas dili gid wala gid kuan tubig ra gid nya luya na kay kaning motdan tag tubig ba ana nako sakit ta kay mik niya siya nga dalo ti kag ospital nya ako kay talawan man gid kuan ng mga tusok-tusok o kanang mga kanang kuag dugo kanang diksyonan kanang unsa na kanang dextrose ko nga palitin lang kong pukari o katungkuan sa to RC Flora gipalitan ko niya giampuan ko niya o kaluoy sa Ginoo mga igsoon kay ko di ko kuan ni Lord saon man ni nga Merkulis sa baya ugma niya karon bitong adlaw wala gid noon ko nagkuan giayo ko sa Ginoo grasya gid na sa Ginoo no sa dihang huyang ta ligunon ta sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong no katul. Grabe na gid kay nga pulong nga makadasig nato digid ta muundang niya madasigon gihapon ta bisan sa mga kasinatian kay higpit ang dalan no
wala man ta nagkuan sa dalan nga lapad nga free ra kayo ta. So kani nga to ang pagkakristohanon maigsoon makasinati gyud ta kalisod kalisdanan sama ni Apostle Paul. Daghan kay siya kasinatian. Gibilanggo na siya, ayo-ayo na siya kulata. Daghan kay siya kasinatian pero at the end nagmalampuso, nagmadaugon. Nya mo pud na kita kristohanon bisag kung ana mahitabo sama karon nga ako talawan gid ko kaning kulbaunon pero nakabarog yapon uban sa grasya sa Dios. Tanang dog himaya iya lamang. Amen. Salamat sa Ginoo. Napa ba mo hatag? Kung wala na kay akong yangin niya si Pastor Marlo, si Sister Honey, mga small group leaders magpabilin ikaw man sa service o marug tang tanan og atong i-pray atong hangyo si Brother Jodalo pag-pray sa atong tithes and love offering. Ato stretch igsoon ato ang kamot diri sa tubangan. Nalagayin kay o Diyos, Lord, sa kagabihon, Father God, Lord, nga na-recharge, Lord God, totally amuhang physical, amuhang spiritual, Lord God. Salamat, Lord, sa peace of mind, nga imuhang grasya, Lord God, igo gayon, Lord God, nga mo pabarog ka na mo, Lord, pagbalik diha, Lord God, sa imuhang kahimayaan. O thank you, Father God, nga ikaw maga-protection sa mao nga pulong. Lord, nagaampo kami, O Diyos, nga sa panalangin, Lord, nga amo iuli diha kanimo, Father God. Salamat, O Diyos, nga mao kani amuang ika-offer kanimo, Lord, tungod sa imong kamaayo, tungod sa imong pagbubo, Lord God, sa imong panalangin diri kanamo. Salamat, O Diyos, nga ikaw protection po pag-usab amahan sa among pagpangauli. Lord, nga inubanan sa imong grasya, sa imong kaluoy, ug sa imong gugma, Lord God. O tanan, Lord, amo itugyan kanimo in Jesus' name. Amen. Amen. Pwede na nato